Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Davao Oriental. Ang atong matatampo nagdasangan nga Rose. I love you, Rose. Johnny. Muna ito yung Rose. Nakagusto ko ni mo. May chance ka ko. Nga nang mulimod man ko. Ang tinuod, ganahan ba ako ni mo, John? Sa ato pa. Imo na kong gisugot. Oo, uyab na ta. Salamat, Rose. Salamat nga. Ako ni mo patusag dugay. Salamat yung kayo. Unsa maning ako nadunggan nga balita ayos nga uyab ko na mo ni Johnny. Tinuod ni? Oo, ma. Wagid ka makakitag laing lalaki. Kana gyud si Johnny nga palikero kayo. Ma. Buwag na oy. Pagitag lalaki nga dili ka makonsumisyon. Ako ang kunan nga daghan kong uyab sa una. Sa bata-bata pa ko. Pero, Rose, karon, ikaw nalay akong uyab. Basig mangita kaglain, ha? Hindi ko na mahitabo, Rose, kay love kita ka. Salamat, John. John, nga nang kitamang ko ni mo din sa inyong payag. Anihin ako masukod, Rose, kon tinuod bagid ka na ikukman ako. Johnny. Gigamos ko ni mo, John. Sagdi lang ko sa buhatan ni mo. John. Rose. Johnny. Kinuko. Huwag ko makapugong sa kibuhat ni Johnny na ako. Iyak yun nakuha ang akong pagkababay. Unsaon naman lang kung mamapdos ko. Johnny, dili na ko. Nausam ka, eh. May nahitabo na hinuna to. Karon pa ka mo balipan. Nahadlok ko, basig mamabdos ko. Mahadlok mo ka. Rose, pananglit kong mamabdos ka. Di man ka na ko pasagdan. Basta ka. Lagi. Maong hari ka, lukod. Johnny. Okay ko ni mo. Johnny. Ay, kalarin sa akong kipati. Ano nagsuka-sukaban ka? Magpus ka? Ma! Magdos ka ba? Ampun. Unsay ampo? Unsa man? May nahitabo ninyo ni Johnny?
ma. Oh, klaro na kayo, mabdos ka. Ma, Kinahanglan nga manubag sis na hitabo ni mo, ha? Wala problema. Andam ko manubag sa nahitabo na to. Johnny. Pakaslan ka. Kay, gusto na sa kong makabato ng pamilya, Rose. Salamat, John. Happy tagid ko mga anak, dong. Nalipay sa bita ko na eh. Hey, mahimo na niya kong amahan. Matawag ng gintag pamilya kay may anak na niya ta. Maog yun, dong. Kadugay ko ni mo nga nauli, dong. Ningaw ko sa... Ningaw ko bansa kong mga barkada. Nakainom ka? Gamay ragod. Birthday man sa usan ako barkada day. Maong nagkalingaw magtagay. Tawag na ko, duka. Itong ang gapiin naman. O pamakit mauli si Johnny. Sukat lang nakaanak mi. Nausap naman ni siya. Siya na rin. Nadugay lagi ka, dong. Naginod ko eh. May pasahero na ko nga nagpahatod sa layo. Awa ko lang giagwanta na kay dako sige hatag. Mao ba? Unsa man nakakauna ka? Malago kaon. Matuog na ako kay kapoy ko. Kumusta man ka din, Heroes? Okay naman, ma. Nahibaw ka bagot sa ikalakis imong bana? Ha? Nga na di ay, ma? Naaman na uyab ang imong bana. Ma, Ugaron gi ka mahibaw sa binuhatan sa imong bana. Panid ang lihok, ana. niyan ako sa parkinganan sa mga habal-habal. May gani kinisugot si mama nga siya mo bantay sa kong anak. Hain makaros, Johnny. Si Johnny nang naa sa may duyan. May kisabak ka babae. Johnny! Rose, ganun niya mo ka? Kinsa ni bayhan nga imong kisabak, ha? Ako pasahero. Pasahero di ay. Oh! Aray! Pasahero di ay. Pasahero di ay. Mulaban ka! Mulaban ka! Ayaw pa pagkauwaw rin niya. Pauli sa ato. Uy, day! Palaing akong bana, ha? Kung gusto kang mahiksura pa ng naong ni mo! Pauli na lang kita! Ano mo nang ibuhat ako, ha, Jordy? Ano nakahimo ka sa
Day. Sa iluwa lang ko dagan ko, day. Ako ram itong gikalingawan upang huyab. Ya, isugot man. Mo na nagtugay kang maulit kay mababahay na ka. Day pa sa iluwa lang ko. Di na mausap. Daan tabi to kang giingnan. Nga ayaw alang tawhana. Kay himabahi kaayo na. Namanagyod ka. Misaan naman si Johnny na ko, ma. Nga di na siya magbinuang pag-usap. Maayo unta. Ay, Oh, noon sa man ka. Ano nang upaw man ka? hinay kang kita no sa balhabal eh. Ay, ikaw ba? Di mo ko na parehas ang adlaw, Kuy. Bawi lang og mapuhoy. Muundang ka og drive o kapalhabal? O day kay mingaw na mo kayo ron eh. Dagka na mo kayong motor. Kanya magunsa naman lang ka. Kuyo ko sa kong amigo na eh. Si Dante ba? Kuyo ko niya mo, tumiyog Davao City. Manarbaho na lang ko dito. Ha? Unya kami diri. Ay, kabala ka. Kaya magpadara mo ko ng kwarta. Kontak ba ya ha? Kung ang anak ka dito. Oo, day. Nga nung nisugot man in taon ka, uy. Nga malayo ni mo ang imong bana. Para nas among kaayuhan ang iyang gibuhat, ma. Ay sos, kaayuhan good in town. Eng nahinoon nga makahigayo na to ang binuang. Kay layo na siya ni mo. Ma, kumusta man ka diha, Dong? Mayo naman, day. Nakasoday ko trabaho din eh. Pagkapon ako sa Davao. Oh, may hinuon. Inigsweldo na ko. Magpadaanin ko rin mo, ha? Salamat, Dong. Amping diha, ha? O, ikaw sab. Ang pingda, ha? Day, si Inday, ha? Atiman na yung taon. Oo, Dong. Wala man manawag si Johnny na ako. Kung ako sa siyang tawagan, dili makontak. Ang sama kayo nahitapo ni Johnny. Ako pa ni mo. Imo pangutan on si Dante. Kay mo, mantoy ko ihuga ni Johnny. Nadays Dante, ma. Nauli man gabi eh. Pangutan dito kung nga nung dili na makontak ang imong bana. Kwan, Rose. Sultihin lang ko, Danby. Kung nga nung wala naman nawag si Johnny na ako, unya, di sa ko makontak ang iyang number. Unsa doy ka, uy? Basta ko sumabasol ni Rose. Kay ako may nagdaan ni Johnny dito sa Davao, good. Nga no, lagi. Unsa may nahitabo ni Johnny? Di ba ba alam naman ko si Johnny sa pagkontak ni mo? Ha? Kinsa may kabawal? Ang iyang bagong kaipon. Unsay kaipon? Muna, Rose. May kaipon na si Johnny dito sa Davao City. Dili. Ano nakahimo kay ni Johnny? Ano man? Kaparaya na ako dahil hindi ako gusto ng mahal ko. Sinubukang habulin ka, akala ko'y magagawa, pero bakit ganun pinagwa? Ingon usab midat og nako ang kalibutan sa kong nasayran nga magikaipo na si Johnny. Sa pagkakaroon dako ng among anak, ug wa na ko'y balita ni Johnny.
Di na lang kutob o daghang salamat sa pagtagadi akong tampo. More power sa RMN.